Puang nga. Di gasto naman ako. 10,000 atong bayhana. Kabati ako man sa tama. Di sura pagkoto ng kwarta ha. Wa di ko'y ayo aning babae nga kanang hindot kita dag. Hindi ba nga malingaw ta? Kilaki ko ta. Ang ayo no. At tuon ko to si gusto. Si Ali Mokoy kay bro. Motoy barako kayo. Motoy sweeto kayo sa pangita o babae nga kabayaran. Nakita ka put doon ko gini sa babae kay paita gini magsulo tas nung ginabuhi wa kita sus para gini pambabae niya to baka wapo. Ali Mokoy lagi pagkasa ni adtuon ko po. Matay wa mo ginita na ko babae ring adlaw oy baka malasag na ko gyud. Noon mas bitahas gamay nga wa pa ginangita na kong chicks kay wa pa sige ko kitag mga babae nga bayaran. Ang problema ka sitwasyon na. Asa ka kung babae ano naay mangita na ko. Uy go. Pusong ka. Ay mo okay ra gyud daw. Kaya pinakabuk man babae mo na brigya nga po. Pito kabuk daw. Ito. Oh. Di ba sad din na makusog ng ako ang babae nga grabing mga gwapa. Ay nindot sa guna. Ang customer na kong isa god pariner. Ang isa parkirang nga ag ilong. Nga. Matay halin gyud. Di ba sige mga grabe mo sige mga lawas. Kana gwapo na ko da. Ang ani ko ba kung pinalitan na mangita na ko og babae ko. Maka ako i-repair na ko nimo. Man, ikaw ni bahala porsyento ako kay ako mga babae ro na halin man sila mga bargo. Apo. Mapriso ka. Ano problema na daw? Kanagaw. Oh, Nagi mga mukontak na ko nga mga kwartahan, mga bigatin ba, mga kwartahan ba. Ako i-repair nimo. Imong chicks mo ihatag ha. oh, perminti na. Sige. Salamat lo. Oh, sige oh. Pagka-porbida gyud. Hindi na. Klaro pang kwarta na. Santo ka na. Napadungan diri. Hindi na. Dagko ikwintas oh. Alam mo ko eh. Uy, iyaram ni ka di. Boss, ikaw mo di boss. Oh, ako ni. Sa may ito ang... Aya, tuyo. Kabalo na magkapasab. Nakay makita ang mga kwarta. Ay, nanay, gini basta gwapo. Klaro na kakonsay mo kung ako ang gusto. Kado na kay chicks da. Kay bisto na. At chicks sa boss. Oh! May problema na boss. Ano da? Ba, okay na magkakasapresyo ka. So, sali mo ko, yung presyo lay imo. Kining gidala ko 100,000. Ang babae ani, siguro di siya ko 50,000. Pero siguro ang imuha ani 10,000. Karo nalay tra contraction ng sweldo 10,000. Boss na? Dili ba mindset. Sige boss, sige. Ako ang tuon boss. Ka andason ang ginero. Sige, pabuta ko dito boss ha? Ha? Pabuta ko dito. Oh. Paano ko akong... Pabuto no, pabuto. Sige boss. Nya. Kasi abay kinahanglan kag 2,000 para 3,000 para sure mo makakita ka ba Sige boss ha? Ako na. Kini. Kabalim brako sa ron. Lamiar bagi pang hantusan ng mga bayana. Wala di korot yun yung gwapa. Kaya katong gigamit ng babae, wag ito hinungdan. Paita lang. Tanawa ko na itong balay. Huwag kita kahumano. Saog lang yapong permanente. Unya, huwag kita bugas. Huwag kita mangita. Panginabuhi in taon. Uy! Naputin na ito ni Suwa. Sayo na tayo na. Uy, pinsira na Sayo. yun na. Ako lang ka na akong baligya. Ay, ibaligya. Asa mo kung may ibaligya? Mahalin ka 50, uy. Para may lawan mo kasunod ko problema ka rin. Hindi itong disura. Napuang na ka niya. Imo lang yung kong ipamaligya. Ay, baligya lang ka na. Uy, wag. Duwalin ko mahimog eh. Bawa ka nga. Bardado ko. Mag-unsa mo lang ko diri nga. Wa man ko pangwarta yun. Ika na mahimog diskarte diya. Kung saon mo. Aw, ikaw, bahala ka. Unsaon ko ni mo, asam mo. Asam ka kakuan rog. Isang may makita na to nga. Kuan ako. Naamang ko'y amigo dito nga nangita o babae. Wastahan kito. Wala problema to. Walang babae ito. Si pila. Alin po kataong ko? Yata. Di mo problema na ka na pinikas. Di mo di pa namurot. Adto lang ka niya. Adto ko niya. Oo. Nadila ka na ako. Ayaw sa balik. Sa dili Hindi kay. na ko ni mo. Ayaw, Hindi ayaw, ko ayaw. Adto lang ko dito. Adto lagi ko to. Sus paita. Bayhana. Diyaan mi sa largo nga kuha ato. Para lang kung makakwarta. Nga ano man to siya? Nakulag tinudong to. At tuong ko to be. Ten.
hapit na po ang oras sa akong pagpangwartas mga babae. Hi, Lixie! Oy! Wala ka nakita ang lalaki, doon ka na sa pian, yun. Matay na pero matay. Murag na kwartahan ginindagwaya Ay, na. virgin pa biya kay ko. Ang importante nga makakwarta ko. Wala problema na. Makakwarta ra man day ka day. Na may duty na ko ron. Usugot ra ka nga. Pa kunon ti ka. Ikay mo dalas laki. Umusugot ra ko, uy, kaya mo na ampay kay nako nga kamerang duha karon makatilaw gid ko sa Kana. Yang Pipilin do tala. Buy na si kayo. ako virgin pa biya kay ko. Mo bitaw nga mo. Wa ko sayangin sa kong oras ron. Nga naabot gid taon ka kay harong makakwarta gid ko. Lagi, uy, bago Bay, sa bay, gyud kong bay. ligo. May pinaka. Gituman na nga akong pag-ampo, bay. Oh. Nakita ang tagi ka. Huwag akong pangita ni mo. Naman di ka Diri na gwapo kayong gwapa kay nga dalaga. Virgin pagi kay ni. Bay, na ako, kusumir. Oh. Nangita ko, bay. Na? Kaya ka nang maligaw siya sa kama. Nagkakit ko na. Ano may atong ikuan? Itigaan na kong 3 mil. Awa. Bay, kinahanglan nga makakwarta tani. Oh. Kini imong chicks. Mo yato ihatag. Oh, mo ni ay hatag na to ni. Sige, Ada yung kwarta. Bay, kayo ay ligaw asi. Kana. Ako ligo agi karon. No lagi. Sige na. Kaya ako agi diri lulus. Oh, Kabira. Lang wata ko lang. Paita aning kung kaintang lang. Wata ko kay mukuyog lagi ko nimo lagi. Imo mo kuya. Puyog ka man ako nga imo naman kong ibaligya. Adto na lang ko niya. May Kay man dang- gustom ka nga. Di na magiging ka ako. Di may man masiguro na ko lang ug insa ginalakiha nga ako ihatag nimo ako lay mamili. O ikaw pa may mamili, ngayon mo ko ibaligya. Di na ka kaganahan ako. Makatpulo na kay pordo di ka may ra kay hatag may man tong ako kay kwartahan kay tong ako siguro kayo. Balag ba por daw makuha basta na ako makakwarta ko makakaon ko. Ay, adik ko kakaon ng mo style. Magsige ka kiang ha. Usaon man nga bako lamang yun. Adto na ko. Pagka kaya naman to ko ang mga musing masugong ba. Alam mo ko eh. Na, nami. Pinakagwapa. Naramusing. Ha? Mo, pinakagwapa. Di tagakwait ni. Sige na po, babe. Di ko ni. Sige na po, babe. Di ko ni. Alam mo ni babahan alam mo ko eh. Mo ni mo. Di man kani wala kang gwapahan ni. Wa siguro magtanaw na ko eh. Tanawa ko na yung tsura ko. Tala wala yang pao. Titing ko pa. Di ko ana. Di ko ana. po, babe. Di ko alam ko eh. Di ko alam ko eh. Na may mustiso ni mustiso kaya na si ito. Patoorin nagnipo nito. Pwede ba ita? Wala ba din po? Wala. Dalawa ang quality ka. Ikaw sa dun sa mali kang bayan. Yung sa mali bayan na yung ipandado eh. Isa na ka magtilaw sa ako. Ka-virgin po, babe. Ano ba? Napaawa. Kaliko to na yung smil. Yung smil ko. Huwag kayo Huwag kayo masama. Dili ko. Sige na po, babe. Alam mo koy. Ipalayas ni. Pugi. Palayo kong patayan na alam mo koy. Na 3 mil. Ngumila. Patyan na ito dawas ko. Alam mo koy. Di ko na. Sige, boy. Ayaw na alam mo koy. Busa. Alam mo koy. Hindi na ko bayanan mo alam koy. Ayaw to alam mo koy. Kwartahan to. Bahala yung kwartahan. Ako'y kwartahan din sila. Kasi sila may kinangalan ko. Lagi, ginawa. Imo magtitig kwartahan. Kwartahan na to. Yung kakana. Bahala na. Bahala mahurot sa kwartahan. Sunod pa man ka nga. Sunod ko. Sana po na eh. Kasi ang kiang mo sa alam koy. Wa adyo koy pangwartar mo. Busing ako kay kwarta. Ako kwarta kay kiang kiang. Busing ako ring ihatag nimo kay wa koy kwarta. Hindi magud siya god. Sorry ay wa ka maibog na busing double ang iyang hubag. Oh, bitaw. Sa ubos ng taas. Paliw kung double hubag. Dahil dus may pabutan ang hubag sa tunay ko. Bahala na. Dili lagi ko na mapanali mo ko. Magkapatay yung kuha mo ko. Ano naman mo, boss? Kapalit at Hindi ko na mo ko. Ayo, ma'am. Ayo, ma'am. Ano alim mo ko? Hindi ko alim mo ko. Pangwartahan na kay. Wa kay Tanawa ko na siya. Oh. Pasor, halagi mo ko. Babay ako toyo. Katong siksik ayo. Katong gamay kayo. Siksi na ko. Tawa ko. Awang bebe. Kagit man ay. Inyo na kwarta. Katong naging dalaga lang yo tinindot kayo ba? Lami. Ikaw tangan niyo kwarta to. Inyo na ba tayo to? Sumo ba niyo? Alim mo ko. Hindi ko to ayan alim mo ko. Huwag kayo. Ikaw ba? Wala po ko kwarta. Pero